Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Oh, mao day nga familiar na ko ang numero. Kuan pasig, may importante kang sulti mo sit. Abi na wa. Ha? Oh, unsa ka na isyot? Unsa ka na? Si Lola Tansyang, kuya. Sabi naman na si mama. Diyan lagi pagod sa doktor ko. Ibalin mo si Lola. Oh, tayo hospital, dili. Kuya, si mama ko rin. Nana siya. Naguban sila ni Tito Greggy. Tuod. Ma! Ma! Dudut, Miles. Ma! Dudut. Miles. Mauban ko makurin kung asa ibalin si Lola nga ospital. Dili mahimo, Miles. Nagsabot namin ni Kuya Dudut ni mo. Dudut. Ikaw na mahibaw si mong manghod. Ama. Ako ka ma'am. Oh, sige na. Naimutan na sa mama, naimutan siyang kurina. Mular ka ng ambulansya. Sige na. Magsunod ako sa ambulansya sa kes kong auto. Apyut. Apyut. Mamalihog ko ni Dudut ni Miles. Ano, walay problema ko rin. Oy, ako rin bahala nila. Si Lola Tansyang, kuya. Mag-ampo lang ta, Miles, na maluwa si Lola. Apiyot. Sige na. Ikaw na ibalas duha. Dong Grigidong. Dirot, Miles. Manawag ra ko ni Apiyot aron magumusta ninyo, ha? Oh, Tito. Dito. Taon sa lula ninyo, oy. Murag wala naman kanto. Ayaw taon, Kuya Pyut. Ayaw taon. Kanya, gusto man ni Tito Garigi ninyo nga manguli mo inyo. Magapakyaw na lang tag-tricycle ini. Aron atong masakyan paingon dito sa inyo, ha, dong, day. Ay naman sinoy shoot, Kuya. Ang bagla. Ay, ayun na lang mo pangita atong isyot. Oy, katultul man to sila. Ako rin, katultul man to sa ilay, di pauli. Ako rin bala ninyo dudot, ha, Miles? Wala talong ko ninyo kay magakuha ko og tricycle nga atong mapakyaw aron makauli na kamo. Ginoo. Mao kini ang bugti sa nahitabo nako. Mao ba kini? Diyos ko, maluoy ka. Dili na ko kayang akura. Dili yun. Maluoy ka ni Mama Tansyang. Maluoy ka niya. Huwag na magkatingog si Corina. Diyang misulti ko niya nga ako mo'y nangabagas sa tanan nga gastuhan nining pag-hospital ni Nantansyan. Ug sa pagbalhin ni Jesus sa kapribadong ospital. Ug sayot ko, nagtungod ini. Makuha ko na ang iyang atensyon ug simpatiya. Kay way mahimo nini ang iyang pana nga si Francine. Pero angin akong pangandaman ang mamahimong desisyon ni Francine. Kung mahibaw na siya ng kitabuha. Kay kung mapildi ka ng tiguan, may posibilidad nga magtinguha gid kini nga muli dinis probinsya.
Ug kana. Mo'y dili kubot nga may tabo. Dili. Tinood ba kinagisulti ni mo, isyot? Nga na ospital sa mamatan siyang ug tandugon ang iyong kahimtang? Ola gising. Wali ka mo tuos kung gisulti. Awas man, di lang yung kasaligan. Wa ko musulti, ana, isyot. Nangutan ako kay naniguro ko. Kay, naibaw na ba yakan ni mo? Kaya nom di ko be. Ngahawd ka gyud kasi aw. Seryoso taong ko kung gisulti ni mo rin sing. Oy, seryoso ko sing. Pero ganun, wa man gyud paibaw na ko, gikan nila, isyot. Ni Corina, ubisa nilang Dudot o di Miles baka. Nga, wadi ko katubag ni mo na, Francing. Ay, nagpakutan na, oy. Sa tono sa imong sinultihan, isyot, murag may hisabtan ko. Ha? So, isabtan ba? Pagka na kasing. May butang upang hitabo ba diha, isyot? Nguha na ko, masayri. Sa? Oy, saba ka na sing, oy. Pagsulti sa tinuod, isyot. Doon na ba? Ha, isyot? Iko lang siya sa pagsigig pangampot. Bisag unsa ko pa siya sa pagpanagat pero sa iyang tinubakan, sa iyang sinultihan, kadudaan gyud. Murag doon na gyud gilimod na ko si isyot. Naibaw kog unsa siya kaduol sa kong pamilya. Ug dili sab gyud kayo layo ang inipuy-an sa among bahay. Nakamatikod gyud siya kung may mga milagro o bisan unsang mahitabo dito. Sige lang. May pauan ko rin gihapon kung may gilimod ba siya nako o wa. Si mabatan siyang kaintaon karon. Unsan kay iyang kahimtang. Siya ro naman po si Corina nganong wa man gyud siya makapahibaw nako. Ay, happy ko wa makapugong na. Happy ko makasulti ni Francing ko sa akong namatikdan siyang pamilya din Pero, konsensya ko Kaya tingaligi, iya kong sudyaan sa maabot ng mga adlaw. Kung iya nang hisayran o tinoon akong pagduda. Nausan lang, saon lang yun. Bukbukan ko, Francing. Pero lisod, magkon kung masulti ko nga. Huwag ko'y free ba nga, mo ni mo na. Niyosa pa, muto pag kay Francing ako nga, iya mang suod nga migas grigay. Ay, ang saon na ko ini taon. Kaluoy niya kung tinood May natagdili. Usa? Nagrora sa pagkaga mo pa ulit sa France? Ambo, check. Naglibog ko. Ang nakaapan man ko kay wa ko karikontak sa akong pamilya dito. Munang nibalik pagsantop sa kong huna-huna. Kung unsa ka, kung dayonon ako ang pag-uli dito sa amo, bisan sa makadiyot lang. Ikaw sa France, kung sa tanaw ni mo nga makaayaw ni mo ang pagpauli, aron matubag ng mga kalibog ni mo, dipindi na ni mo sa France. Tanawon lang nako, Jake. Kung dili gid ako gani karon makontak karong adlaw sila. Maulit gyud ko, Jake. Kay wa gyud ko makauyaw ni ining. Wa ko'y komunikasyon nila. Mas may pa si isyot nga mo silingan. Kay nakahuna-huna pa sa pagkontak nako. Sila hinon mismo nga akong pamilya. Wa gyud. Sir France? Mauna iyang gisulti ni mo, Jake? Miss Rian. Sa imong sabot, nganong wa gyud makapahibaw ni Sir Franz ang iyang asawa sa nahitabo sa iyang ugangan. O bisan na lang ang iyang mga anak. Nga, naaman ka di ay ni mga cellphone. O nganong kanunay masab kining gi-off? Wa bagita mahibaw, miss, kung usa gyud tinuod. Nga to, tagatag-alang ba? Kung way bugat ka rason, di gyud nila i-off ang ilang cellphone dito. O tingali, may posibilidad po nga, kuan, basin, hindi sila gusto nga, mabalaga si Sir Franz din o baka mag-uol. Pero kung yun na, kung ma-focus bitaw ta siyang asawa, na mismo di niya makontak, o wag itaw tawag niya, murag layas kong pagsabot.
Mura may milagro na yun ay tabo, ana. O dili ni buot nga may bawa ni Francine. Jake, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!